Ang ganda ng mga tanawin dito. Pasensya ha. Kaya nakabalok to dagang Tagalog. Karabaw. Matagal na kami guys, hindi nakapunta dito. Bye-bye guys. Muli na sila nalin guys. Unsa kami guys? Mga to misa. Kina bukiran ato sa daadzu. Ate mo to na mite. Okay, dai amping mo. Sakay sila. Okay. God bless you long. Kinet amping mo lang. God bless you. Ay alang. Ato na sila guys. Sige ba ato ka na gusto mo. Muli na sila tagbilaran. Ayo anak, mali. Mo to sa bisis. Kina tas ang bukid. Sana. Susunod mo. Ay day, amping mo day. Hey vlog. Okay Inday, ada nama. Inday Prityas, mawalalan. Alay. Okay, bye-bye. Ato na to sila guys sa tagbilaran. Okay. Hi guys. Ato sa bisa phone guys. Sa mga friends. Kinatumsang hibok-hibok. Hi mga friends. Ato bisa kinahabugang bukid. Musa kami anja. Mau ba? Dito. Hi guys. Yan namin sa Kandihay. Na ang lungsod sa Kandihay. Ito Hi guys, niya namin sa kuan, Kambaha ne. Paingan namin sa Kambaha gikan mi sa pagahat. Ang lubak-lubak ng kalsada dito. Ay, Dario, tay, ibang ante, ang ito tay. Apa ilang bay Dario? Ay mau Dario, dia wis inja. Ayan, bye ka. Kasi kami kay. Ano siguro? Dario, asa yung bay ane? Ay, rataman ma. Alay dadyo ma. Okay. Oh, tutumbay sa una pakatong sa mahayag. Yan na mi dari. Dadyo pa kadyo. Ni. Ano ari na ba? Diyan na mi dire karon. Dia sila dari na ilugi na gaganggang. Na brown naman. At 34 pa dai, mahal pa. Ano wa? Arang kamu bu. Arang mo buas lubi. Pusagan kang kabawa ka manggukod. Hi guys, nandito na kami ngayon sa kabukiran. Patungo na kami sa itaas ng bungtod, ng bundok. Ay, pasensya mo sa aking Tagalog. Nagkabaloktot. Parang nagkataas. May karabaw. Matagal na kami guys, hindi nakapunta dito. Tanawa guys na mga palidya pero nangaladya na ugsugod. Diyan na ilang kasagingan na tundan. Katundanan. Yan na meron sa Dadyo. Hi guys, kami karon ani ana sa Dadyo. Na mahayag nang makita dining mga bay, mahayag na. Mahayag Alicia. Daghan ang bay Ginoo ko. Mga baka. Ikabaw nga gipatuna. Na napi kabadyo.
Dapat baka. Ako dah ngagajo hari guys. Dia pamari guys. Mo lagi deh. Adventurous. Mo basi nag on par. Hai guys, di ana kami karon sa Dajo. Nabo na nanti ni nagasmik video. Nandito na kami ngayon sa bungtod. Sa mataas na bukid. Mataas na bundok. Hai guys, pasensya sa Tagalog ko. Ang ganda ng mga tanawin. Ang ganda ng mga tanawin dito. Pasensya ha. Kaya nakabalok to dagang Tagalog. Nawa guys. Overlooking ka adto. Rice terraces. Yung mga wow. Bitaw guys na tanawan ninyo ni unsa kanindot ang view danhing dapita. Oh. Wow, wawi. Mo ba ante? Tanawa guys. Arang kanindot ag talan-awon danhing dapita. Sa kabukiran ladu ang kasakit dito sa Dajo. Di kami sa Dajo guys. Naman ni Bugnay. Hi guys. Niya paghapon kami karon din he. Sa Dajo og katong tuay na blue bitaw atop. Mao na anuling, ug ang ibabaw ana man tambungan. Kani, mao lagi ni. Mao ni ag juta ni tatay sa Dajo. Nay mga saging. Mao ni si Ja. ngadto. Sila nung kuan ani nung timyo. Impas ni juta ani. Gi apply sa alturas na ibaw anang anak kay istorya ko nga ining juta matud pang istorya nga ag inyong buhisonon ini mas dako pas kantidad sa juta. Pasagdan naman ng tatay. Dagkagmay pag ilang marilo. Hi guys, usog hapon. Di ana ko sila ante ang kulintes. Gikan Miss Dajo. Ang sakal? Hala lapok ra yung tiil. Di ana mi guys. Hala gajing lapuka. Hapon kan? Ha? Ante hajeng hapon. Ya mi sila. Mga iro. Uy, wow. Ala ante ninutan na tigimong bay, oy. Dadadang. Tanaw guys. Ano ko silang bay, ang lami Sama no. Ay, dira. Okay guys, masud na me. Wow. Wow, lamian mag-imong bay ante oy. Wow. Ante, dala imong TV ag ipapilit sa bongbong. Ha? Unay ka adto sa kingkoy. Alam mo guys, arang wow. Wow, arang lamian nagbay ang ante Ha? Lagi napaguhan ko napagpagtanaw na Arang kalamian. Kenapa guys? Dapat kang ante. Macam ngapon. Haleluya. Agi mong saja, gidua as iro. Alang ka sexy. Allah. Cik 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 cik. Saya unta. Ante. Ante. Alang seksi hag dalaga Santa Cruz. Na Wow. Guys. Yan ako guys, ilang kusina. Ante. Ang lami ang ilang tais. Arang luwaga mugbay ante. Agilang kusinero dia reklamo. Ante, dia mong kusinero ning reklamo, agi mong kusinero. Ayay ang duha. Mga prinsesa silang duha. Senyorita, senyorita. Jaman. Tuwa day kuno kang imong saging ngadto. Mao toy unahag ko ha. To Ba? Barcelona. Ang maganda day pun mix saging sa gikas Barcelona. Magda kay Maglisod sa kay mga
Ayaw na laman kay daghan man imong sapay. Nami sa likod. Okay ra mga batang Andre. Sure diha paniti. Di naman Miss Ligid. Anagan pa may oy jama-jama. Ante. Pwede ra karera, masakay. Umay. Ang siya niyan din na naipot. Ag saging ag tanumay. Si yan na ba? Talang garga. Ag wuwog na nabako na swuwog. Para rin tambang roon. Kabuhay ko tes. Grabe ka pa, Diyos ni Auntie Dagko. Talate kay saya pa. Ante, lami agi mo kapadyas. Diya guys. Nabisi si Uncle. Nagagbisita. Wala, kitang buwan nga gibitay na sa basket tanawa guys. Namali ko buhat, imahal yun na laman ni Paka. Salba. Arang. Kay. Buka dyan na nang imong buwan. Alam mo guys, tagahan may buwan ni ante. Ha? Naidyan ko tanga ng basket. Bitaw, ingana dyan ng mga laki ante no? Oo, tagsarap po, mapili ra. Diyan nagi kami ngawan. Ante lahi dyan og naa si Jack ay sawa. Sa naa guys, arang pasalamat sang ante kaning uli ang angkol gikan man kuno sa asa to? Angkol? Sa Qatar, dugay kaadto pila ka tuig. Nagantos pug ang antes kami ngaw. Bitaw tinuod ba na guys? Okay, manihapon sa me. Okay, sa datag buwad ha. Ante, ag imong buwad. May hagiring, ano mo kat-kat to. Ante. Kuha alam sila inana. Oo. Kuan ba? Hindi ko pilit. Ang palit kag pilit. Anja. Kaya nakahanan kung magbiko ta ang ko. Magmana ko. Trabaho. Magbiko ta. Sa kay kitagaan bakog buwad. Di aman gikan mo kunis. Kuan ta, arang din yung kalami anti kay bo ka anti. Kinalamian gina ipari sa gutan. Santo. Agay dagang Marihay. Ay Marihay. Kamusta man ka Marihay? Siksihan mo din yung Marihay. Uy. Hello. Hi guys. Uy, Day, asa naman mo paingon? Gikan mo sa Tagbilaran? Dito ni poblasyon. Nang gwapa dyan magsamot da. Lagas ako kaila. Hi guys. Okay guys, ngadto na sila. Hi. Kaya sang dawatin ning day gihatag ni auntie nang buwan. Dia lami ka ni pare sa gutan. Salamat na ni auntie. Dagko lagi ni auntie lagming buara. Dia guys, lami ka jung buara. Mukhaan na mikol. Agi ka ante. Lamian naman kagbay buyag auntie na sinaw ka jung banggiras ni hapon sa medare la ante. Kami hinoy nakauna sa imong kanante. Himsugon. Wala ni ka nang kubasa nga. Nang pala una ba gansing ko bila ko kilo. Kadahapon may gutan para sa buwad. Lami nakaadyo. Guys, manihapon ta luto nila auntie po ang kalami na. Manihapon ko kay. Tagaan lang, may tagaan lang naman ako. Wala pa ito tagaan ko na may po Nainan-unang mangko. Kini may pares gyud sa mangko, ante. Ini. Basta di pwede na na sa hawig usa. Saan naman bunda uy? Dai mo Ante. sana ni dito da. Awon. Mapuhon.
Lagi mo ante gamay na. Sabi ra duha man ni ka. Lagi isa gulto do sa ba. Salamat ante. Gamay na magimong batong. Kadami buhat og batong. Pagtuhog ka ng saluyot. Gabi na magtingit na. Pwede ka. Asa dapat? Ito kay isa gulto. Ah.